Ako ang naging nabalhin ang akong mga kamatis, mga dol, mga similyas kamatis. Wala pa ni abono, mga dol, ha, wala pa ni mga abono. So akong gibutang diha sa garden nga gibugwal nga grabe kagahi na taon sa mga bagal, mga yuta di nga nagbagtok tungod sa ulan init. Nya wala na bugwal, so akong gihimuan og usok, tulo lang ka buok kay gatipid taon ko sa kawayan kay mahal king kawayan diri, mga dol. Tagpila ang bugkos, mahal kayo, hapit gatos ang bugkos. So kana naplastar na gid ang kamatis. Napay daghang mga similya na, dol, nga wala pa nako natisok diha. Ang uban ibutang pa nako sa paso, nya paghuman sa paso, ibutang nako diha sa binugwal sa garden sa baa sa ginya, mga dol, oh, samukan kay na. Mao na mga magsulod diri, mga dol, nga saba kayo nya manuhak og mga kuan, mga tanom, labi na ng mga kanding, ah sus. O diha nakita ninyo, mga dol, diha akong pag-usok diha, oh. Ako nang ginahinayan para dili matandog sa manok kay ang manok mangud diha, mga dol, diha maglubog, diha magkisi-kisi, diha magkapakapa, diha maglubog, magkalot-kalot pagyuta. Siguro igangon siguro sila, igangon ba, tugnaon siguro nya init-init man yuta, ah, diha lang sila maglubog. So tanawan ninyo ako nang gipino-pino ang kawayan, no, kay nagtipid ko para magkasya lang gyud, mga dol. Sa ilua lang kay guna akong gihapak ana diha kay ug martilyo malumo gid ang stick sa kawayan diha. So ako nang ginahinayan, tanawon ninyo, oh. Nindot na siya tan-awon. Abang-abangin niya ninyo, mga dol, kung mubunga na kay pagka ninduta siguro tan-aw ko na bunga, pero wa pa na nako nabunuhin, mga dol. Pasensya kay sa akong paglitok-litok kay ang laway nako dili kay nako matulon tungod sa gipaspasan akong istorya na unsan hangol-hangol man tag istorya ni. So tanawan ninyo, mga dol, oh. Hapit ako mahumag usok-usok diha pero wala pa na nahuman, mga dol, ha, wala pa na nahuman og kining tanom nako ang mga kamatis kay napay daghan na nang itanomay nako nga mga followers ana nga gasunod ana. Ang mga dagko ra giuna nako ana, mga dol. So usok-usok ta diha, usok-usok may lang kaluyan pohon mo bunga. Ah, pagbunga ana, ah, makasud-an ta. Lami kay ng kamatis i gisa, isagol sa mga gulay, labi na ginamos, ah, lami kay na siya. Ang kamatis lami kay na siya isagol sa kalokalo. Ang kamatis lami kay na siya anang butangan og kining unsa ni ay iskabitsi ana bulad, oh, nindot kay daghang luto nga magamit anang kamatis, mga dol, basta ang lami, ah. So pasensya ani nga video, videohan ginako na para makita ninyo, mga dol, nga ang kamatis ako aging giseryoso na ako nagtanom kay naluoy ko, mga dol ba. Pinalit ba ako ng similya, mga dol? Mahal kay palit na ko ana, kapin gatos, oh. May nang makabawi pug ko ana, may lang natin masudan-sudan, bahalag di ta kabaligya ana, ato lang masudan-sudan atong nataran. Nindot kayo na yung mga gulay. So ang mga gulay dang okra ako na nang gipangputol, ang mga kalabasa ako nang gipangputol kay giprior yun ako ang maong kamatis. So kana diya kana paliya man na isa ka punuan diya, oh, na akong gikuha og usok kay dako naman na di naman na bagay butangan nimo og proteksyon diha sa mga chicken diha. So gikuhaan ako nag nga usok nya gipuli nako diri sa kamatis. So napansin ninyo nga ang kamatis nako ana motubo ay na gid siya, abono na lay kulang ani. So abang-abang ta permente, oh, tan-aw pa ko diha, oh. Gamay na malag usok. So mahuman na nako usok diha, ako nang humanon ang video. Hala, hapak gid ang guna na. Sige, ang guna gihimo nang dukdok, di man abagay pandukdok ang guna god, pangguna man na sa sagbot, pangkuha. So di ara, oh, pasensya na anang background ang habol ha kay gilabhan mong habol hasta bawuhan na sa habol na mo, wala na bila bala ba. So kanang yuta aron wa pa na nahuman og bungkal, ako pa nang bungkalon og tiwas. Nagdali ra kog bungkal ana, mga dol, kay para matanom na jud ako ang maong kamatis kay naluoy ko sa kamatis ni dako na niya, wala pa na transfer sa yuta, wala pa na transfer sa garden. So ang akong giapas diha, makabuelo na ang kamatis, makakita na ko siyang bunga. Sus, kanindot na lang, no? Mapareha ko na sa upo sa una nga ang upo sa una gamay pa, ah, ako nang gi video-video hangtod nga ni bungag daghan. Awa po ko nagmahay atong upuha kay sulbad man po no pila ka tinapa na gasto atong upuha, mga dol. So kining kamatis, ah, abang-abangin ninyo mentag dali ra nimo kuan, mulusot ni siya nya dali ra mo dako nya kaluy-an mo tambok. So usbon ako dili lang ko maglangay aning video nako, ako na ning humnon kay murag gipulan na mo ba, masig gipulan na mo, oh. Kana ako sa ning palungon ang video, mga dol. Ibaklay ko akong palungon op. Bye bye, bye bye, daghang salamat, thank you, thank you, thank you.